Karong sugato na nato ang bag-ong tuig. Subling pahimangno sa mga otoridad nga bawal ang pagpabuto sa Davao City kung asa kapin duha ka dekada nang ginapatuman ang firecracker ban o sukad pa ni atong 2002. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Yes, Sarah, halino na gyud kaayo ang mga torotot ilabi na dinhi sa Davao City kay duna tay ginapatuman nga firecracker ban. Nga ginapatuman sukad ni atong 2001 pa na. Nagpahimangno usab ang kapulisan nga kinahanglan sa legal ug luwas nga pamaagi ang pagsaba-saba sa pagsugat sa bagong tuig. Kay bawal man ang pabuto sa Davao City, halinon ang alternatibong pangpasaba sama sa torotot. Dinhi sa Wakiruhan Public Market, dagsa ang mga mamalitay. Para pang saba-saba sa mga anak. Pila edad sa anak, ma'am? 3. Si 20, Pinakamahal, pinamahal 80. ang pinakabarato. Oh, 25. Kumusta ang halin karon? Okay naman. Daghan na. Dagan na. Kani kuan 35 35 ang pinakamahal. 100 kaning taas. Subay sa City Ordinance 060-02, wala gitugot ang paggama, pagpamaligya, pagdistribute ug paggamit og pabuto sa Davao City. Apan doon gihapoy nasikop ang Davao City Police Office nga misupak niini. Pinaagi sa bypass operation, sikop ang 27 anyos nga lalaki human na maligya matud pa og pabuto sa Turil Public Market. Nasakmit gikan sa dinakpan, kinsa wala pay pahayag ang klase-klase sa pabuto. Gawa sa paglapas sa nasangpit nga ordinansa, mag-atubang sabsiya ug kasong paglapas sa Republic Act 7183 o ang Firecracker Law. Tuod man, tradisyon na sa mga Pilipino nga sugaton ang bag-ong tuig pinaagi sa pagsaba-saba, subay sa tinuuhang makaabog kini og malas. Pero sumala sa otoridad nga himuon kini sa legal ug luwas nga pamaagi. Be a lot of festivities around, and we all know that there are laws that is being implemented right now. Bawal po yung mga papotok, bawal yung mga illegal na mga online selling at saka kung ano-ano pa. Hugot sab ang pagpatuman sa one strike policy sa Police Regional Office 11 sa ginsakupan ni ining mga pulis kalabot sa indiscriminate firing ug sa bisan si kinsang magpabuto sa ilahang pusil. Kapag nagkaroon ng illegal discharge sa grupo na yan, sa area na yan, at hindi agad nahuli yung mga suspect, and magkaroon po ng casualty yan, ay mananagot po yung ating mga key officials yan para to give way to lead an investigation. Yes, Sara, mga kapuso, katong wala pa nakapalit og turoto niya, duol mo din na ay available din sa Ilustre, pero tama lang sila alas 9 sa gabi. Happy New Year, mga kapuso! Happy New Year, Sara! Alright, Happy New Year, John D. Esteban. Maraming salamat.